Chiller ka. Magpa-gender reveal guys. Ayaw mo yung plano na kayo. Kita Migdorian. Bye-bye farm. Hybrid. Lahi po itong Maharlika, di ba? Long range daw ni, long range. Isa may... Basta gusto mo mananong. Kanidre? Kaya ako, ano? Nga, mabagong sumpay. Nindot una ta Drekel. Gan kayo nagulod. Nindot una ta agi Drekel. Ha? Padong tagbalay. Oo. Kaya makadalag si Milya. Oo. Grabe, no? Nahihulog ko. Hulog na, buwak. Ay, harvest. Lahi po ni nga variety. Tabis. Naku, asing area Drekel, no? Muna, George, kay video na ako, George. Aman, turaw, tagak. Sa ano no, mubo sa grabe ka grafted ba? Grafted ni Kel or dwarf gini siya? Grafted. Pero wala eh, di halata ang sinumpayan ba? Nayon ako ko no. Ato mga gitanong na po dito sa ila Di kay halata ba nga ning sumpay jo? Grabe ang puno ano. Pagputos sa tanan. Nako, di ko lambuan. Ay, nagiday nito. Kuwara, spikas ni. Spikas mo ni. Pero aslom na, dili man na lungkog. Kanina ni. Kanina lungkog. Nagbuko. Limpyo, basta limpyo. Buwan kung na. Huwag ka magbungang lungkog. Pagi kung makang rambutan. Busy man sa nilo. Harvest ng durian. George, lingi moy. Moy. Dari moy we. Eh, moy. Aha. Okay ka moy. May protocol si Lopin. Hmm. Mi kaayo. Door medre na door nget. Hello. Miss me. Dami ay puri buyag kayo. Abre Yung bread. Sige daw, buka daw. Isa lang, hadlok magamot dan. Hindi ko tanong ako ito mga ano pa. Magduyan. Ha? Magduyan. Pabuyan? Magduyan ko ito. Uy, lang sunis.
Minanalagan nila durian tong pasindings. Tingin ito rin. Ganun, no? Tayo.